Karon. Salbahis kayong mga tawhana. Wa ko kaybaw, wa ko kaila. Kay atong nagkinilaw mi. Atong niagi si Pantulit ug si Pre Ali. Mo'y ako gidudahan. Mao man gid dito sila nagkilaw. Nga nagbutang sa siling puti nagana. Pati ba yung talamia sa Bolinao kay tamis kayo. Perti pa na akong hamal-hamal. Kay hangol lagi sa kong kaon. Labaw ba sa silang hangol? Kay gipanlawman og pinakadaghang sili. Unya, atong ni Age, ang ako mga kumpare nga bungis-bungis. Nagsugba para sa kuara. Wala gid ko sa gapong kakaon kay gikawat. Nagduda gid ko nga silang duha niya pinagkuha. Karon magsulo na kong pod trip. Ang litson ni palit ko tibuok pa kayo manok ni tibirada para mabusog ang tiyan, sulohon ta para nga di ta masakpan sa atong kumpare nga purting mga hangaw kaon mingaw man padto tas kalibunan kay tuwa mo kay lamisa ditong giandam para nga masulo ko ning usa ka buok litson nga parehan ako kaputot, pero busog gyapon kay maor man usab. Ala koy pares lanlanon ko ni magtagbaw karong adlaw. Ang duha perting danghaga, di na sila kakaon ng litsona. Solo ang tirada, buhatan ko sa lamisa. Di, perting ngawa, andam ng lamisa. Busog ko aning litsona. May kinik-abrib kong gamay. Pangitan tanidaan ang pako. Unya mo kaon ta. Uban sa hinapay nga perti pilita. Ya, yelo-yelo pa. Salamat taon. Pre! Pre! Pre, Ah, kuha pre. Ano sa ka pre? Wala eh, nang tawar ko pre. Pilit kayo. Nindot ba, nindot kay pawayan pre puno kay kanang kuan ba? Akong kahoy ba no? Okay. Nang usap-usap lang ka pre. Ayo, wala pre, kanang tama mo kayo pre kanya. Ngani ni mga kuwang-kuwang basa. Ah. Unsa man imong gitabuna? Unsa man gitabuna no pre? Wala kan. Kuan na ni kanang baranggana ra ni ba? Ah, ano? Able ano? Ato kay pag-able kay mao ra gyapon no. Pag-able ba yung ka? Nakitaan ra ba kuno kani sa atong silingan kuno nga gikan ka merkado. Palit kuno kag kanang tibok litson manok kuno. Wala oy. Taka na tabi-tabi ra na unsa may palit ko am ko kwarta. Tukan langgot ka. Wala gid mo. Wala bitaw. Ako ra bitaw roy mo hangyo nimo kay si Prali ni nilaya si Prali wala nilayas di sa atong barangay kay napas mo. May rasan. May rasan layas kay karon nyawa ni magsamok-samok na ko ba? Ikaw gani paabot ning dagiguha mo layas sa taka. Ay dili mo pre kanang kabalo mo gyud ko pre nga kita dali ra kita magkasinabot nya. Kabalo mo siguro kanang tibuok litson manok di mo siya mahurot. Pwede mo siya mo na i-share siguro nako kay kabalo mo gyud ko nga nipalit pero ka kaniingon man ang atong silingan. Di ba na mamaka katong silingan? Unsa naman ning taong ka pre as nimo palpatakan. Wala gi ko litson manok, tabi-tabi ra na nila. Diri gani ko ni pahuway ko kay nagpainit ko ba tungod sa kuang pagkatama kay pating sakitan ni atong bangkang. Ah, di kanang unsa man imong tabunan pre? Wala lagi na ikaso lagi. Ay, ano? Wala lagi. Sila nimo ay magsige. Kaya lang tagamay pa bisag pakulang. Ano maayo magiging wala man kuya mo sa may ihatag nimo. Unsa man ning taon ka oy? Ikaw do. Pang. Angol kay kagkaon mo. Gusto ko man ka ikaw man hangol mamugos Ah, ka. grasya ako bantay mga ha. Bahala ka diha. Eh, pre, pre. Ayaw lagi. Ina nga wala yan mo. Unsa man taon ka oy? Gabaan ka ay kung ulag magkabaan ka. Gaba. Mayra ka matukan ka, pareha ka hangog kaon. Wes bako. Mayra ka matukan, mabukog unta ka ng bukog sa manok. Ah, kabalo ka bako ko taon. Oh. Wow, suko. Mandi pre, ang gaba di magsaba. Ang gaba pre, maabutan di mo damo. Hoy, tuwara na sa buktot. Kanay mong naong, tanawan ni mong naong gigabaan na mga ina, wa mo gina mapurma. Gabaan na ka karon pre. Hala ka hangog kaon. Gabaan ko no. Yung suko mo na mo kita siya ni Wilson. Nga ako na may mukhaon na ni haya-haya ni mo no. Timing mo sa magkuyog mo sa niyang hangol kaon pare ali. Basi mo balik no. Kitkiton ko lang ni dito para nga di lagi ko maabtan. Ano man ko lechon eh. Nga na pati mo nang gahihanay mo man ang bukong. Mao niya ay pasangin. Pangali. Wala. Atay kini mga tawana. Huwag di mo na siya kalibunan. Sundan pa ta. Pre, wala yan lechon ako, pre.